Libuan ka bakanteng trabaho ang gitanyag sa Department of Labor and Employment sa managlahing lugar sa Mindanao atol sa job fair alang sa 122nd Labor Day karong adlaw. Ani report ni John D. Esteban. Gidugok sa daghang job seekers ang Labor Day Job Fair sa DOLE 11 sa Davao City. Usa na diha ang 20 anyos nga si Hazel kinsa baguhay lang migraduar sa senior high school. Nag-stop na magugog school for now and then gusto ko maka-earn pa og money para makabalik og school balik. Kapin 10,000 ka mga bakanteng trabaho ang gihanyag sa DOLE 11. Sobra 6,000 iana ang local job vacancies, samtang kapin 4,000 ang overseas. Gipasabot sab sa DOLE ang concern sa ubang mamumuo kalabot sa suhulan, ilabi pa nga nagkamahal ang palaliton. Nga naay board nga mo determine ana kung unsa ang ilahang giset nga minimum wage. We of course submit that is the living wage for our region, no? Kay this is composed of government agencies man nga nasayod kung unsay dagan sa atong ekonomiya. Sayo pa lang sa buntag, gidagsa na sa mga Cagayanon ang mega job fair sa DOLE Region 10 sa Cagayan de Oro City. Gisalmutan kini sa dulan usa ka gatos nga employer. There are actually 8,515 vacancies. This comprises vacancies for our local employment and those for overseas. Ito po ay galing sa 95 na companies. 90 participating for the local and 5 for overseas. Nanghatag sab ang DOLE 10 og mga livelihood assistance grants sama sa rice retailer business ug agribusiness capital ug tupad payout. Malaumon ang fresh graduate nga si Abdurazman Jamiri nga makakuha og trabaho sa 2024 Labor Day Job Fair sa Zamboanga City. Gusto ko ba magkaroon ng table job, college graduate tayo kahit sa office staff lang po. Karong tuiga, anaa sa kapin 4,000 ka job vacancies ang gidalit sa 45 ka mga local ug overseas companies. Ato pong giawhag ang ato mga employers to faithfully comply with the occupational safety and health. Libuan sab ka job seeker sa General Santos City ang midagsa sa 2024 Labor Day Job Fair. Ang magbarkada nga sila Alayka Beltran ug Jinky nga pulos fresh graduate naglaom nga makakita og trabaho. Dako kay siyang tabang sir kay since first grad mi sir nani nga opportunity. Nagtry ko kay basi diri akong opportunity. Doon na say one-stop shop alang sa mga buot mukuha o government clearances sama sa NBI police clearance ug uban pa. Sumala sa DOLE Region 12 kapin 3,000 ka job vacancies ang gitanyag sa 50 ka local companies ug 5 ka recruitment agencies alang sa overseas employment. Ibig sabihin, ang ratio po ng bawat isa sa inyo ay may 3 bakante. Okay, sana po yung inyong pinagdasal ay matutugunan bago kayo umuwi ngayon, Labor Day. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.